Ang kanindot sa palibot ani nga lugar, gikan sa mga kahoy nga lahi-lahi og porma ug diha sa mga sagbot, bisan pa sa mga lumot nga samot nakahatag ug kahayag sa palibot. Wow, breathtaking, amazing, and wonderfully made. Ang kalindot sa palibot nagpamatuod nga naagyo hidden beauty ang atoang kalasangan nga angay natong protektahan. According sa nang video, nga mura daw sila og naa sa lahi nga kalibutan sa diha nga nisulod sila ani nga dapit. Wala ni gi-edit nga video. Nga salamat sa mga tao nga naay dakong pagtagad sa atong kalasangan. And above all, salamat sa Ginoo sa chance na nag-eksista diri sa kalibutan to witness His wonderful creation. Credit again sa nag-video ani, Farm Boy ng Bukidnon. Salamat sad sa pag-share sa imong video para nga ma-share pod nako sa uban.